Alas 2 daw kuno. Hello, good afternoon, Rudy Boy. This is your Rudy Boy Tom, and once again, tayo na witness ko rin sunog. Ganina pa na yung mga 1 hour kapin na siya sunog. Ano matusdan ako from San Pascual, so diata. By the way, diata karon diri sa barangay Lumangog. Hindi ninutang ang Marcela Dressing Plant na maoy nasunog karon. So, sa inyo makita ganina murag dili kayo sa inyo niya nga na ikusga karon kusog na sa murag laom na kayo ang na kuha niya taon udak-udak po na ginang taon sumugla murag ang hugon-hugon nila sa mga tao murag electrical daw kuno hindi ko ito makatungkad sa unsay tinuod rasod. So far magpaabot ng punta sa mga updates sa mga Bureau of Fire karon na responde. By the way, nanay na po fire truck nandito dyan sa nagkalain-lain nga lungsod dito sa Bohol ng Mindong. Yung kaparoon sa highway nga makita ninyo na siya. So pwede na to siya padulaan dito karot at taon mudong ta sulod ta to. So tara katong dungon dito pero di nga to i-obstruct tanang ko dili ta maka-obstruct sa agianan diba sila to'y paingon yung mga fire trucks or mga rescue unit vehicles. Tara. So mo ni siya ang luyong bahin diri sa nasunog. Kani nga sunog daw nagsugod na mga ganinang alas 2 karon alas 4 na sugod pasabot 2 ka oras na yung kapin siya. Alas 2 daw? Yes. Oh? Alas 2 daw ko na namatipdan gino sa dire. Kusog ko ng hangin. Alas 2 daw ko na. Oo, magduha na lang. Duha na oras na pinoy. Tuwa.
Pakoske na, oy. Pakoske lagi. Pakoske. Ah. Napo naman ni kapay truck. Na naman daw kuno yung ammonium nga tangke ko nung buto. Ito ganyan. Di ko sa mo tanay kakos ning sa mo tanay kakosog ang kuan. Kayo ano yung pagbuto ato. Ito ganyan ay. Merong labay na ko alas 2 kapit. Kita lagi kayo dito San Pascual lagi pagatbog. Lah, unsa ang sulbo nga kuan ha? Aso? Ito mo kayo? Ito, nagdaan mo ito tayo itong siga ito ah. Saka nang asuha. Wa na Tayo. lagi. May siga. Na dire ay. Siga no? Uy, nagdaan baka oy. Yan, nagsiga. Buto na po na. Agkuhan mo na. Kanag ice. Kanag ice. Tangker na laswan. Na diag amonia.